Human ang hitabong insidente sa pagpamusil sulod sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City niadtong milabayng bulan, dili malikayan sa mga ginikanan ang mabalaka sa seguridad sa ilang mga anak sulod sa mga eskwelahan. Pipila kanila napugos na sa pagbantay sa ilang mga anak sulod sa tunghaan. Kana ang atong siron sa RTV Presents ni James Paulo Yap. Nabulabog ang tibuok nasod dihang mibuto ang balita nga adunay nahitabong pagpamusil sulod sa San Jose National High School sa Tacloban City niadtong June 22. Ang mga sospek ang 14 ug 15 anyos nga mga estudyante. May resultang insidente sa pagkamatay sa upat ka mga estudyante. Ang maong panghitabo gika-alarma sa Department of Education, Cagayan de Oro City Division. Medyo di na ito masyak kita kay normally kakahitabo na sa US ra gyud o abroad ra gyud. So katugid siya may first time nga nahitabo. So of course di na ta magkumpiyansa. Mas maayo man ang manigurado tadaan. So far nagmonitor sa pudayon mi sa mga schools nato. Among gisusi kung aduna bay mga safety features ang mga eskwelahan. Hinoon makita man nga adunay saktong pasilidad ang pipila kanila sama sa perimeter fence ug security guards. Apan dili sab ikalimod nga ubay-ubay sab ka mga eskwelahan ang wala niini nga mga pasilidad. Ug kung naaman, dili igo aron maghatag og saktong seguridad. Busa, makapangutana ang pipila. Kumusta ba ang seguridad sa mga pampublikong eskwelahan? Ay, syempre sir, nahadlok yun kwarto yun kay dili ba na ito matag-an, dili po na ito makuha ng mga bata kung kuan na kanang safety na ba unsa namin itabo. Dagan po sa una-una kay lahin na biya kayo. Ang Father William Masterson's Integrated School nga anaa sa Upper Balulang, kompleto man kuno sa pasilidad sama sa CCTV. Nakapalibot nga koral ug mga watchman. Apan hagit gihapon ang seguridad. Sanglit, usa lang ang campus sa elementary ug high school students. Busa napugos na lang ang inahan nga si Joanne nga magpaabot gayod sulod sa eskwelahan sa iyang grade 2 pupil nga babaeng anak hantod matapos ang klase. Mahadlok pud mi sir kay nabay mga kanang high school bitaw nya dagko na ba sila mga teenager na din. Ang mga anak babae dayon gagmay pa. Sa mga high school teachers, no, ato ginang ipa-remind per me everyday nga maski pa nakasulod na ang mga bata, i-remind you dayon ang ilang mga butang every now and then pagkatan-aon ang mga behavior sa bata once nakasulod na. Hinoon giangkon sa DepEd Cagayan de Oro City Division nga adunay gyoy kakulangon sa pasilidad sama sa koral ug mga watchman sa pipila ka mga eskwelahan. Apan wala man kuno miundang ang ahensya sa pagpangita og solusyon sa maong problema. Isa na kung makadunit tag isa makakablak or isa makakakuan. Anything nga hinahinay nga makatabang sa kuan manigod namutay popular saying, always na ito ginabalik-balik. It takes a village to educate a child. Sumala sa Department of Education, Cagayan de Oro City Division Office nga tinguha sab nila ang seguridad sa matag estudyante sa sulod man o sa gawas sa mga eskwelahan. Busa, aduna na sila kabag-uhang gi-implementar sa matag tunghaan. Kung unsa kini, atong siron sa ikaduhang hugna ni ining RTV Presents. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.